Lakbay Katoliko mayong adlaw. Hisgutan na pud nato kini. O kailan mo ana siguro viral kay na social media. Mao na ag na kontra nako sa debate adtong nakalabayng Pebrero 19 ning tuiga sa Plaza Independencia. Balikan tan-aw sa nato ning among tigbakay sa plaza. Brad, gikan ko sa phone ba ari na ko diri para mangita ana yung bersikulo. Wa ginhatag. Wa ay na, wala sakoy sakoy. Ayaw na na. Wala. natin maya sa atong naman ng Diyos. Kamahalang Diyos! Ang Diyos. Manluluwas na si Jesucristo. God! Tingon niya, kaman ng Diyos. Manluluwas yung kangyapon. God! Wala! Pildi na! Pildi na! Kaman ng Diyos. O dara! Paminasa! Lain version! San Juan 1:18! Paminasa! Paminasa! Manluluwas na kita. San Juan 1:18! San Juan 1:18! San Juan 1:18! San Juan 1:18! Tanawa, Brad. Basa. Paminasa! Siyakoy! Ang spirit dito, duha ka, iskutanan. Siyakoy! Bugtong Diyos nga. Luya! Manluluwas Diyos. Manluluwas si Kristo. Paminaw sa... Ipastada niya ang Diyos. Sa... Sige! Ay, San Juan 1:18! San Juan 1:18! Basaha sa... Sa paminaw sa... Ano natong manluluwas? Dadon na siguro ka na kung tanong. San Juan 1:18! San Juan 1:18! Basaha! Usali sabot mo na. Basaha! San Juan 1:18! Ang sabot niya. Basaha sa San Juan 1:18! Ang usa ka sentence. Day! Basaha sa San Juan 1:18! Paminaw sa... Ang usa ka teksto, duha ka sentence. Nag-iskot sa Diyos, nag-iskot sa Ay, wala. Jesucristo manluluwas. Nasapoy ka. Kipon Manila. Paminaw sa... Dito nato basahog sabto. O lagi, sabta, San Juan 1:18. Basaha! Basaha! San Juan 1:18. Isa. San Juan 1:18. Basahin mo. San Juan 1:18. Basahin mo. Bro, ako ada bro. Ambe, San Juan 1:18. Oh, dia San Juan 1:18. San Juan 1:18. Basahon. Usaon ti ka pagyapon. Paminaw sa... Mo bitaw nag-iingon diha. Magformal di bita. Lagi, paminaw sa... Ikaw may nagtukod. Tanawa kung unsay Nabagunay formal di bita. Ya, paminaw. Hoy! Paminaw ha! Mubasa sa kuha! Hoy! Kristo nino pamatulin. Last ni Brad. Last ni. Paminaw sa. Basahon na kuha sa Juan 1:18. Klaro. Ay, wait, klaro! Nahadlok! Napildi na yung Bible, wala mo yatag. Imuha na pildi, wag kayo nabasa. Ambi. Tinawag ka Mao ang Diyos. Kung makabasa kung nagpaila sa Diyos. Dara. Yang hatag Bible. Karon kami mo Ikaw akong babasahon! Nahadlok! May nalang na, Brad. Kailangan niya mabasa sa Biblia. Dara! Wa diya mabasa sa Biblia. Basa! Nahadlok! Klaro na kayo. Klaro na. Kalibro na. Nahadlok! Basa! Mahimo sa Diyos. Basa! Kinsay may mabuhat. Basaha sa! Nakasulat ako. Basaha sa lagi! Basaha sa! Juan 1:18, basaha sa! Di ka kabalong basa? Di ka kabalong basa? Lisod kayo. Diyos na dyan, di ba ibalong basa? Di ka kabalong basa? Basahan ako ha! Wala pa kayo'y taong nakakita sa Diyos! Ang bugtong anak ka Diyos! God! Isa lang buhay sa Diyos. Kita mo na! Oh, anak ka Diyos. Ikaw. Kisa may naging Manak. ang pangutana kay O, si? Karon nana po statement kay kini manggod siya kabalo na tadaan na sa una katong pag-abot ako dito Cebu. Karon ang iyang pahayag atong paminaon makalingaw og magkatawa ka tanawa. Bro, kinsa ba ang Diyos nga dapat natong simbahon? Ako, si Diyos. Ang Nga. simbaw sa mga tanan. Nganong i-Diyos man ka? Ako ang Diyos gumikan kay sa nakasulat gyud diha sa Juan kapitulo 4 bersikulo 23-24 ang Diyos nga amahan nga kamatuoran na espiritu. Ako na ko espiritu. Ikaw na. Ako na. Ikaw ang Diyos. Ako na ko espiritu. So ikaw ang nagbuhat aning kalibutan. O ako nagbuhat sa tanan kay mabasa na sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 6 nga nag-ingon dito, may usa lamang ka Dios amahan sa tanang tao nga mao ang labaw sa tanan, nagbuhat pinagis tanan ug anas tanan. Ikaw ang nagbuhat.
So kaning akong kinabuhi ikaw ang naghatag ani. O ako naghatag niya na. So ang unsay literal nimo nga pangalan bro? Adi na ta magiskot pa kung Pangalan? magiskot ta sa pangalan sa physical di na kinahanglan kay kung mangutana ka sa basihan sa patakaran langit nun, Oh. kinahanglan magamit ka Ikaw- sa langit nun nga patakaran. Ah. Nga ako ang akong nga Diyos. So ikaw jud ang Dios. Ah, ako ang Diyos. Ikaw ang nagbuhat niya. Ikaw nagtanan. Ako. Ako nagbuhat sa tanan. Giingon nato nako sa Efeso kapitulo 4 versikulo 6. Mm. Nga ako'y nagbuhat sa tanan. So ikaw po tong kwan katong nagsulti ni kwan katong sila Abraham o Moises. Ikaw to? Gapon to. Unsa to ilang unsa ganito imong gisulti ni Abraham ug Moises? Niingon dito sa ni sulti nga to ni Mrs. nga tuhoy ko, Mm. simbaha ko, Mm. o alagari ko, Mm. dawata ko, ug tumana ang tanan ko mga sugot. So mao. Una ang akong gisulti. So ipaila-ila sa usa bro kay aron humana ni atong video, paila-ila sa nila kung unsa ka. Oh. Para sa tanan nga mabinuhas sa tibuok kalibutan, ako ang Diyos nga naglawas nun nga kamaturan. Mm. Kaya ang Juan Kapitulo 4, versikulo 23-24, tataw kayo nga ningon diha taliabo apan taliabot ang panahon ug karon ani ana nga ang matuod nga magsimba samahan diha sa espiritu kamaturan. Kini sila ang gusto samahan nga may magsimba kaniya. Kaya ang Dios espiritu katong musimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu kamaturan. Ako gid ang kamaturan nga Dios gumikan kay espiritu man ko, namo espiritu. Kani nga sulti ug may puyo ug lawas. Okay. Oh, mo nang ako gid ang Dios nga kamaturan. Katong ilang Dios nga wa pa ninyo makit ug wa say mabasa nga mao'y kamaturan, mao to siya ang Dios ninyong kalibutan. Sige bro, dagang salamat. Salamat. Oh, sa may atong nadunggan. Ni-claim siya nga siya ang Dios. Ni-overtake siya ni Kibuloy nga appointed son of God. So daghan na gani sila. Timani, ningon ang atong Ginoong Hesukristo sa sulat ni San Lucas kapitulo 21 bersikulo 8. Si Jesus mingon, pagbantay kamo, gayaw kamo palimbong kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon. Ako mao ang Kristo, ug muingon usab miabot na ang panahon apan ayaw sila tuohi. Gaklaim-claim na ganin ni siya ang Dios. Di ba? So, ingon ni Kristo, dili tuohan. Mo nang di ta mo to aning mga tawhana maglikay gid ta ha. God bless.